Naagyo yung mga tao nga kusukay mo pahimo sa imong kaayo ba. Mausa ning sagad awaya na mo sa akong asawa. Pero aron nyo masabtan yun, nganong mag-away mi kanunay aning kusog mo pahimos, no? E naniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Ah, pre, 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 Jipoy, pre mo, pre. Imon tagay, pre. Sama, pre. Antugi, pre. Antugi, pre. Usting antugi. Ah, sige. Tugi, pre. Antog ka na, sige. Pangilit na kayo, antog na yun. Inom sa tabi. Para ganahan tam antog ba ka ng... Mining, ato ang pulbusan daan o na nato iantog ang panalang. Labi, bagdo sa din. Antugi, pre. Kaabi na mo. Mas malam ka na imong tingog, pre. Bidaw. Ako pa ng katingog. Walang yung pre. Anong imo, pre. Ambot lang. Belara kay ako na pamabusan. Di ba? Sige. Kanta sa ko, ha? Kanta sa pre. Unyar mo istorya, ha? Okay. So lucky in my life, you love me as I am, and so just as a man, I ask no more than this. My woman in my life, my lover and my friend, my beginning and my end. You're my everything. I love you, and I know you know it. You show it by just being as you are. So lucky in my life, you make things so worthwhile. Always find a smile when things go wrong. I'm lucky, yes, I'm lucky. I'm lucky kay dili ko babae. Ikaw, pre. Nindot na kita yung kanta, mo sa binuangan, pre. Pero, unsa ti sultin, pre, Jipoy, pila ka ko niya mamabdosan. Basta ikaw, pre, Jipoy, kay butakan, kay kagnaong na. Pero kanis pare usting, abutan. Buutan og ligdong kining tawana. Bisa gubuan, pre, babay. Si atubangan, bisa gubukan pa sa atubangan. Mupiyong rin eh. Ikaw, pre, Jipoy. Hindi pa gani kahubong babae. Wan na, yayay na. Magkumiritsing ng babae. Sige, sinagang sa imong mga kamot. Kaya imo mag-iyong gamiton. Gamitan ni mo og Sicilian attack. Why unay, pre? Ay, kamo ba? Kamunduha ba? Membro mo sa, kuano, pigang? Si pigang, pre. Pakloy ba? Pakloy ka. Membro ba nun doon? Kanahan nun, Roy. Bubida. Oy, pre, buwang nga. Buwang di ni suod ang butilya di pre. No, naman di. Naman di ito. Ano po na to? Ito pa may ipabugnaw na ko sa ref, ha? Kamuya akong giadaman na to akong ipabugnaw. Puno na to. Di ha, yun may believe mo, pre. Kanala mong believe, hurot. Balik, ikaw makraanan ng tanang hurot. Way lain na. Tanang hurot bilib. Naon balihor na lang. Para murag di kay karaan ba? Kanito kayo magkuha ko, ha? Apay tulog ka grande dito. Kuan pre, apili na lang ka ng sumsuman. Lagi murag murag nahurot mong paklay. Dugdug. Bitaw. Gusuyo ko mong Balik-balik na dito. Lami kayo na dito. Tapos may inyawan ay kilid sa may kuan. Kilid sa may gym din, ha? Lami kayong dugo puso doha. Ini kabuntag, lami sa kiyampaw diha. Kiyampaw linarang ka ng kilid sa dapit sa may gym sa Inayawan. May cruising, pre. May cruising. Palit ako dito, ha? Palit ko dito. Pre. Palit ko dito. Ay, ano pa may sa gatos? Okay, pre. Kamulay pili dito, sumsuman. Palit ko dito. Larga, pre. Sige. Pre. Emone, pre, emone.
Mas tipsy naman na niyo. Magiliwat na mas six. Mua, Matipsy ra. Sige lang. Ako lang na bahala ng siging ako. Ako lang yan mo ni. Mo na, pre. Mo na ang gasto. Ay, susukir man. Ang gasto-gasto, no probes man na, no probes. Uy, hurot mo na yung sumsuman, pre. Bitaw, pre. Hurot na. Hurot mo sumsuman, pre. Ay. Ay, sa dalian, ng hurot susuman, Unsa man ninyo? Unsa man mo? Giuha mo o gigutom? Pre. But. Bot. Bot sa ato. Bot, ha? Forbida. Sige, palit mo dito. Palit. Wala na tayo, wala ba tabay laing sudan dito, pre? Humba na sinugbang baboy Bitaw, na pre. dito. Sugba lang, sugba. Nay, 500. 500. 500. Bilib na sa kuwan ron. Bilib ko ni mo, pre. Bilib sa kuwan. Bilib. Sige, palit mo dito. Sige, mong bilib niya. Kita'y makagasto. Bilib, galing mo, kabot sa gasto. Karaan. Karaan. Ay. Pre. Isa mo nang miabot, pre. Isa mo na. Kitsa na niabot, pre. Awa, pre. Uy, si Marin. Sing! Sugata ko diri kay na ako'y daghang kinumpra. Gata, pre. Imos. Waswit, pre. Imo waswit. Asawa na po, pre. Kadit, pre. Kaya ako ng sugiton. Sugit to. May buntag, Mare. Ay, buntag, Mare. May buntag na, Kasi Mare. yun ninyo nag-inom, uy. Skudil maron, Mare. Skudil. Kuya, wag kong skudil dahil ninyo. Unsay skudil sa unsa? Kudil ron. Sa inom. Ano? Kaya sa bado. Dahil mo nang iskudir. Paita na iskidul ninyo. Schedule na mo. Bawal sa bado. Kaya inom yun na. Mao niya mong grupo. Membro mo sa badugang. Badugang? Alias baso. Sa badugang. Kuya, wag ko ninyo, good. Naunsa. Unsay kuyaw. Unsay kuyaw man, oy. Unsay kumpra ni mo. Unsay kumpra. Ay, unsa pa atong konsumo, mga sudano nato. Mo ba? Uy, nindo din. Pre. Ayaw na lang pagpalit, pre. Uy. Pagluto na lang, pre. Naman day kinumpra si Mare. Luto lang, pre. Mas maayo pa na. Bitaw, pre. Aday. Luto irinig. Mga musmus ang ating mga tawana. Luto ining mga musmus man. Grabe, wag pa pag-abot na ako. Mao lagi. Sige na ko. Kausar bito na. Kausar sa simana. Luto inig. Mga musmus man. Wilma, naunsa naman ang bana ni mo, oy? Na, ha? Naa naman sa supa na tuog. Sa manag-away mo? Diha na sa sala na tuog? Wa ni mo pa sudlas kwarto? Wa nay, uy. Unya nga nung naama na diha sa supa na tuog. Ay, hubog. Sa'yo mangga inom. Ha? Usa sa'yo? Buntag sa'yo, nag-inom na? Mangga ni siguro nangadlaw na sila inom, nay. Nga okay ra di ay ka. Padlong nga sa napanagsa ng bana ni mo, oy. Usa man gusto kang mabiyudag sa'yo? Nga naman, nay. Oh, lungutanan ka gano. Atay mo'y atakihon anang inom. Ini kasakit sa atay ana. Wa na. Aning na sunod. Ini aning ana. Wa na. Biyuda na ka. Nay. Ay, asting. Dali, iragoy. Dali, magsulti ta. Sana day. Giurot ni mogluto tong gikumpra na kong lumpia Shanghai? Kaya nga naman, ayaw silang musmus man noon sa may maikaw sa day. Hala, ang lumpia day imong giluto. Ang fishball unta to, di ba French fries? Ay, sada. Naaway tayo lain diya. Ay, unya kay di man mo kaon si nanay ana, mamuto iyang paborito. Gawas pasad, kadaghan ato nahurot ninyo. Ay, ipangguto mo to sila. Sunod ba? Managan ni kag mga tao nga kainom nimo dinhi, pilian ng humanag kaon, oy. Aday. Pagkadagko ra baglamoy adto mga tawhana, pero gaba. Sunod ay kablaka. Sunod ako silang ingnon nga pagbaon lang mo. Kay Kaz, kay mo sumsuman da.
akong asawa, taon nga akong mga kumpare, dagko kay kaon, dagko yung kayo, pero sao tawan. Mao ginaandal nila mga dagko silang kaon. Mao na diha. Mga sunod-sunod do, nag-inom sa mi. Ako sa silang ginayang pasabot sa ba. Mga pare. Pre, pre Usting. Asa man tong sounds, ha? Asa tong sounds? What ay sound ron, pre? What ay sound ron, pre? Ang katuling lista ba? Cellphone mo, Jupay. O, sige, pangulo. Mo uyab, sige, mo tawag, Jupay. Nauta ko ka, Jupay. Maora, mo daghan kay... Unsa to, pre? I-recording ko, no? Maningil. So, mag-record nga nakam na Maningil siguro na, pre. Kuan ba, sa sunod ba, kanang wa man tay, kuan, sista lang ta. Sista ba? Kana sista ni? Lagi, habi na ko, ngita mong sound nga Aba, nindot ay, yun. pre. Walang malimtan ang sista, pre. Ang ato lang sumsuman. Ayan mo. Ayan. Standard naman na, pre. Ang musmus man. Oo, standard naman na. Matik na na. Basta alas baso. Alas baso? Alsabaso. Alsabaso gang. Matik na ng sumsuman, ha? O niya, pre, kung sa may di. gandam ni mong sumsuman mo diha, pre. Al sa baso. Ang mga ka. musmus mo, kung sa may gandam ni mong musmus. Kuan pre. Kuan lang. Lata ko buhaya kaon ba to? O sa, pre? Katong lay, ayaw lay, malay ka lay. Ayaw na dyan paan ka lay. Ako giihaw. Ang buhaya? Mo? Abinong katong tao, pre. tao. Kiyat lang na ako. Pag-judi, pre, ay. Lagi. Mau tayo kong ihawon ron. Ang saban, kaon mo ato? Pero, Pagpagtsod niya, pre. dugaya sa inyo, inalit, may naman gahapon na ito na ako gilatan. Mura, ang kaldero lang yung unang malataro na nila. Pag-judi, pre. Binuang dia, pre. Kita pre, nagluto ko og fries of the French, ha? O niya, ball of the fish. Karan man na. Mabusog ta na, pre. Mabusog ta na. Busog di ba kanoy, nuudsa kay mga dagko mabong lamoy! Sige lang. Napang may buwa diha og ganahan mo kaon na ibuwad, pero sunod ba, mag-inom mo dito. Kaon daw sinyo, magdagko kay lamoy. Kani. Humoy ka mo sa inyo. Huwag ikaw sa inyo! Pre. Ako, may kaon daan, pre. Pero usahay lang. Maabtan matagting paniod to. Ano ahora matuwa akong gikaon, pre. Alagay sa sunod, kay mag-abuti mo, mingon ka. Kaon mo mag-inatay! Pre. Kaon mo daan niya pagbaon day mo, okay? Pre, mas nindot, pre. Kanang bang maglingkod-lingkod at ring tulo. Yan natay sista. Nya maglingkod niya, mag-inom-inom. Tanas yung mag-asu-asu, pre. Ha? Pero nagkikisugba ba? Mo na ilami, pre. Nindot, di ba? Di ba? Nindot ta, pre. Ay, Nindot ta, pre. Nindot ta. Sige. May problema. Subaan ta mo. Uy. May subaan na diha. Subaan ta mo. Ang parasubahan, pre. Ano man? Kana mo iwa, pre. Gool kay ko. Ano man? So para maligri ta, mag-inom ta. Sugba po ta. Ano ba? Nindot ba ang gingon, pre? Nindot, pre. Pero magtampo-tampo lang ta, ha? Angkon nga iba. Ako, baroy, angkon sa himnonon. May akong angkonon. Niya ka mo sumsuman sa dinyo, mga angkon. Anda ba? Kay, kamu mga dagko, kay mukhaon niya sumsuman. May kausin. Liso taon kaya ako, taong tanan, pre. Ay, yaw-yaw na akong sawa taon na ako, na tanan. Hurot na taong konsumo na ba ni? Kinahurot naman na taong musmos! Kana, pre. Okay, kuha na, pre. Okay, kuha na. Kana sa daw, kana. Okay ko na, pre. Nay, mas mayo, pre. Ako'y bahala sa binyo, ha? Binyo ako, ha? Nabinyo. Dire sa itong pwesto. Ah. Ikaw, pre, boy, ikaw may kusog kay mukhaon og somsoman. Ikay ang konsumsuman. Unya, ikaw, paripidot, ikaw may kusog kay mulala. Nya, dugay ba kayong hubgon? Ikay ang kon anang imnonon, ha? Unya, ako, kon
in kaso og mahurot ang tanan, ako rin bahala mong puno. O sorry, okay ba? Okay. Kuwara, pre. Agree na, pre. Agree na. Good. Bitaw, pre, nindot na ako'y bala imnon nun. Ako bala. Muraw sa kaning dindo. Ay, sige, sulte. Ay, si sulte. Sige, mas mayo na. Good. Mauni sakto. So, sunod sa bado, naibaw na mo sa yung dadonon, ha? Kay ako ang mag-andam ko din sa ato ang mga gamit para sugba, lamisa, o bangko. Ayos, ug unsa pa nang kinahanglan sa ato ang mamamgang, okay? Okay, pre. Okay, happy mahalas na yan. Approve without thinking. Ako na. Sure na sure. So, mag-start yung tag sa'yo, ana, pre. Oo, nagkada ko ninyo, anak. Mani, aram ko rin sa kadlaon pa, alas 4 sa kadlaon. Inigsugod sa programa Inday Tratita. Ayo, pre. Natuog pa daan na, pre. Oo, sige. Final na, pre, ha? Oo, pre, mau final na. Final na, pre. Basta mo rin itong sabot, ha? Okay? Okay. Sige, padayon tagay. Tagay pa, tagay! Tagay! Nindot kayo mong sabot, iyahay ba kang kunay. Nay may angkod sa inom, nay may angkod subsuman. Unya ako, kay ako may host, ako na lang yung angkod sa ilahang imnon. So okay na kayo, andam na. Andam ng mga kinahanglanon tanan. Unya. Aw, maayo ko mauna. Okay. Okay man sila, aday. Tama na sakto. Share ba? Dili kay imuho na lang tanan. Ano sila siniswerte? Ay, sa daan na, aday, sinaswerte. Kay basing kadungog sa sila, malain po na sila taon hinoon, anak. Eh, yung sa may sakit sa akong tiyan kung malain sila. Wako'y labot nila, no? Sige, nahala. Ana na lang, day. Mao mo ka. Sige. Ano, unsap sa taon ni siya. Ayaw. Ikaw ba, muunda pa ka ng inom? Naunsa mo ko'y dako patagbatigom. Ay, wala mo kasi, bataan na rin taon. Kay ang ako naman, kung ano man lang ako Unsa man mo Ang kunday man me, inom Banya, ang ay. video naman lang ako. Nung uso Binyo. kasi, Bantay bitog imog hapon tanan, ha? Di lagi, day. Di na, kay mao naman ay mo sabot. May ka na pagkasabot. Nganong mo inom pa man ka usteng? Nanay ko. Nay. Ikaw ba usteng ba? Mundang palang unta ka ng imong inom-inom, ha? Ikaw ragay man yung daot ang imong kaugalingon. Ay, naunsa mo na nanay. Tagsara mo ko na. Ikala sa bator mo na ko. Kwintaha ko no, be. Sa usa ka buwan, pila ka Sabado. Be, kwintaha. Kwintaha, Wilma. Kuanay, sa usa ka semana, usa ka Sabado. Nya sa usa ka buwan, 4 ka Sabado. Sa usa ka tuig, 12 ka buwan. Pila tanan? Usteng, pila tanan? O, ikay gipagkwintari mo. Mga tanan taon ako na. 48 ka Sabado na sa usa ka tuig. Tiaw mo na. Ha? 48 ka Sabado. Unya kada Sabado, pilay gasto nimo. Gamay rang usa ka libo. Ha? Ipakantalan. Usa ka libo kada Sabado. Pila sa usa ka tuig. Ha? Pila usteng. Namo ni kadao di lisod magali mo na nga kamoy nang utana ako mga taon ari mo mga tanan ako. Hilaw di ay! May lang kas 1 plus 1. Hindi po na gani dayong kag... Ako digo! Kidort biya ni mo na yun. Hawa ko ba tuod sa usawa, taon ng akong ugangan, taon ng muundang ko ginom. Tagsara man taon, niya karoon na noon nga yahay na migda. Di na hindi ko nila pa nun. Di pareha sa una nga ako ang tanan. Kunya, inom ko, ako pang sumsuman. Karoon nagsabot yung nga yahay mi, undang na noon. Kunya, Unsa na imong gibuhat dia usting oy? ang ganda bro ko dahi para ugmam ni. Ha? Kay magunsa din ka ugma? Ako gi darong kay gipanday na ako lumisab sa kutuan. Bernes naman ron niya ugma sa bando man schedule man na mo sa alsa baso. Ang igo, pangandaman gid ay na.
Uy, unsa nindot bang yun daw ang magsabot ko, day? Pag sugba-sugba mi, nya sila da sa mga imnonon o guban pa. Sure ka nga, dili imo tanang gasto. Dili, uy, sila mo angkon ng inom, sumsuman, ang ako, pwisto, nagibinyo, rin kinanglan ako, ako rin bahala, nun sa. Mao ba? O, day, mao nga, handa mo rin nila sugbaan, be. Ay, paita ka. Sa pamantaw mo graduate anang inom ustig. Uy! Graduate ko, unyarom ka sabot ka, tapos rin istorya. O, pag gani tayo, pag gana na mo inani, o sa video pa day, mo pa'y pag viral. Viral sa imong mata. Unyag masakit ka, o sa may tawag di mo ana. Oh, mauna na yung monetize na na, day. Aw, kwarta gitong patay. Uy, naunsa na mga diha? Uy, usting, naginuktok mga diha. Ay, naguwat ko lang pare Jipoy, pare Pidot, day. Dugayan lang. Ay, basi na nga limot to sila. Uy, limot ko taon. Kanya nga nang pa man sila, be. Be, O, basi malito sila sa uno na eh. kanya ang inom? Ari, natin ka na 5 liter eh. Ho, sa una sa'yo kayo. Murag hapit mga dlaon. Karon, nga ilang gasto, dugay man. Naisag di lang ko. Wato lang ako mga pila ka hours. Oy, Wilma. Nay. Ko be, kay di ako'y mga da. Maglisod ko, ablehe. O, nay. Sige, sige. Tuwas na nanday. Lisod ko na siya. Nay, unsa nandani mo? Ay da, mga utanon. Naman ko na maligya dito mga utanon ba. Anagi anak ko. Gikan nagud ko na to sa bukid ko ng mga utanon na. Unya barato raman. Maungan nipalit ko. Unya, bilagro lagi nga. Laamo diris gawas. Ay da, naghuwat si Usting nilang paripidot o parijipoy kay kuan man kuno magsugba-sugba kuno sila niya mag-inom. Ha? Oh, nakitaan malagi to na ako sila spidot o jipoy. Tuwa man to sa ilang kanot, nag-inom. Ha? Ha? O lagi. Naunsa, naguwat mo atong dili manganhi. Tuwa to si kanot, oy, tuwa sa ilang kanot, nag-inom. Hubog naman gani tingali to. Awa, Usting, kadungog kas kisulting nanay. Awa. Yogon ko ni bahin na to eh. Vida. Kamaayos sabot. Tamo por vida. Mauna, kay mag-iyahay man mugda. Sila magkay ni angkos imnonon og sa sugbaonon. Aw istorya ra to, oy picture ra to. Hadlok magagasto ang gusto nila, perming libre sila. Si Hablas Lamina. Singan? Si Hablas Lamina. Sana. Salbahe sa animal mo. Aw, ko. Ako lagi balik kay lain kayo. Binuangan ko na. Tuon ako! Oy, shit. Bre. Dili, tuon ako! Pagpuyong ha, pagpuyong. Gusto rin sa budawat review. Tuon ako! Bida, pandaklon ko itong mga kanahang dako! Puyo lagi. Pero tigin ako laguta eh. Wapalagi ko pong ngis kong asawa, giadto ko na itong mga kanahang dako. Lami lagi kayong padaklon itong mga kanahang dako taon. Punya, pila ka Sabado ng labay, may balik sila. Hapit ako panumbaga. Karon, wag ko'y mayong buot nila taon. Suro kay dugo na ko. Sakang dugo na ko, kita ko nila. Mao ni akong problema. Usaon min ako. Kasi di ko kapugong ba, makurtahan ko ni mga kanahang dako. Palihog, tabagi ko nyo bambe. Angay bang sakaho na ko ang akong dugo kay wa matuman ang among sabot nga magamotay me? Usaman na abanas Bible wam? Palihog, tabagi ko niyo be, Ate Pres. Kung ka mo ipasultihon, Usting.